Yung buntag ninyong tanan, kisdom-kisdoman, unya taligsik-taligsik, bisa na. Salamat kay naa kita, nakaabot ka mo, naa kita sa ulog nining Santos Gamisa sa ikaduha nga Domingo na karon sa Kwaresma. Niya, sa kaning introduction kaganiha ba, ako kamatikod pero nakadungod ko kaganiha sa misa sa alas 4:30. So apang misa gibasa pasiuna, gibasa man sa ganiha no, pasiuna niya. Naa dito'y linya, lindot binisaya ang ingon daklit tanaw. Nindot kita man daklit tanaw. Daklit tanaw. Apil na to sa itong mamalandong, atong mabitbit katong tingog na dugog nila ni adto o karon gisubli ni ato sang nadungog yan nindot kung kita makadungog ang atong tagsa-tagsa kakasing-kasing hinigduol na to nga rin sa tubangan sa atong pagkalawat sa atong Ginoong Hesus. Itong tingog ang nagingon, kini ang pinangga kong anak na akong gikahimutan, pamati ka mo, pamati ka mo. Pamati ba to? Pamati ba to? Pamati ka mo kaniya. Pamati ka mo kaniya. Daklit tanaw. Kaganihang buntag kung tugnaw karon, grabe ganihang kadlawon. Matag kadlaw naman mo tingaling ang atong tingog, ang atong ubo tungod sa kabug na, pero kaganihang buntag pastilan nakasugod na rabag sa ngalan samahan. Dunay kalakaw gikan dito sa pultahan padung nga ri dihang dapita sila, may gani kay gisampit sila nya si Manong, si Manoy ug si Manang, kanang taas na kyud sila edad, si Manoy ug si Manang, puti na kayo buhok si Manang yang linaktan ang kanak yung tagas ng edad niya, nagunit siya sa bukton ni Manoy. Basta ninduta tanawon si Manoy ug si ako yung gisiguro, akong gipapangutana unta ang tupad. Pangutan ako no kung bana managtiayon ba sila, bana ug asawa ba, maikog man mangutana ang tupad. Unya si Manang makadungog baya, may paihiyom lang. Basta nindot ako nagtanaw nila, pasti lang ninduta. Hinumdum ko ang ilang giingon, sinaaray sa nagtiayon batanon pa. Mingon sila, let us grow old together. Basta ninduta paminaw. Si Manong o si Manang daghanag na sinati sa ilang panagtiayon ka o sa ilang kinabuhi. Di ating mga panahon nga muingon sila, di na lang ko kikapuhin na, di na ko kapadayon. Salamat silang Manoy o si Manang na daklit tanaw kung makalahutay ka sama ni Manoy o ni Manang pag nagginunitanay pa sa ilang paglakaw niya. Ako himantayon magkupanagsa pag ingon ba ipakita ang panag-inig suunay yun na gani. Ako yung gitanaw si Manoy o si Manang, pastilan mo tuomog sa di si Manoy mihawak pagyod ni Manang, pasta dinduta tinuda na ilagi, basta mubo man si Manang, pero si Manoy yung anak yun kalabing pastilan. Kagabi iba niya tukog namatian ang edad sa namatay 91 man niya
kining sa wapang misa pag-abot nako ang akong naabtan sa punerarya kanang mga kauban sa namatay, mga senior, aligriha nila dito sa sud, nangaon man nang akong nadunggan ang kasagarang hisgutan sa mga tiguang nga mag-istorya, kabahin sa tambal o sa doktor, pastang laugawa. Kunya, pag nag-istorya ni nangaon, puno ilang babad, ligrikis tanan, mga tiguang akong gingnan, uy, naaraman dahil diri nagpundok ang mga guwapa, nangatawa, pastang ninduta nila, mituusan. Ayaw kalimti ang ilang giadto dili kaon, namatay ang ilang kauban, didto sila kauban sa namatay mga tiguang. Kaingon ko sa kong kaugalingon, isuga nila ni harong sa ilang umaabot, ambot og magtinanaway ba sila pag-ingon kinsa kay musunod nato na, pero naa sila magaan-gaan, makaingon gani ko, nindutan nila hiunana ang ilang pagligunay, ang ilang mga sila nag-uban, hiunana kaduol sa kamatuuran nga ilang umaabot, daklitanaw, ambot na ba kayo niingon, magpili na lang ko daag picture para ibutang nako padakan ni karon ra bang mga pastilan, karon ra bang mga tagas na gidad. Sa una klaro puti naman ang buhok, pero karon kumpiyansa ka may mga tiguang di sa tubangan ay pwedeng pastilan ni ang ilang buhok lalain lang kulor, hinumdum mo atong miyaging Domingo katong dire ang langgam gud na ilad mitugdon sa tinudan na ibitaw gato tingalig iyang sag basta lawgao. Timan sa kataas sa ilang edad, daghan silang na sinati, sakit ang hawak, sa kalisod, pila na kabagyo ang nagian, pero they still can afford to look beautiful. Basta dinduta. Bahala lang, gamay na lang ang ngipon na habilin. Basta nindot lang buhok. Murag saag langgam. Ay kay palabi. Pastilan. Pero arita sa punto ba nga salamat nila kay daghan ba yang makaingon ka ba tinudaan ay oy natay mga gibati kanang pagbati nga moingon kasi mong kaugalingon di na lang ko padayon kay di na ko padayon kay di na ko kapadayon musurinder na lang ko diri na lang ko kutob ayaw patuyangi nay si Manoy o si Manang naabot sa ilang kaimtang ari kita ni Jesus o sa iyang gitudlo hingon siya daklitan aw gipakita sila ay mong kahadlo kay mong kabalaka bisan pag-ambir ni Santo moabot ayaw lang diha kutob tanawa di lang diha kutob tanawon nato ang umaabot hinumdumi ang Domingo sa pagkabanhaw ay lang kutob Birnes ang imong panglantaw tanawa si Domingo nga sa Domingo sa kadaugan o pagkabanhaw o kadaugan kanang malatas nimo makaingon ka salamat kay wa nako patuyangi si pagantos
ug sa pag-ingon sa kaugalingon di na nako mahimo. Salamat si Manong, si Manoy ug si Manang basta ninduta sa ilang pahiyom gaganiya. Bisan og gitugnaw na sila nag-uban. Silang mga senior nagpadayon sila pag-abot-abot, pag tinanaway, sige, makadasig tingali ang pakiguban sa usag-usa. Nakahatag nilang kalig-on pagharong sa ilang umaabot. Mayo ka mo, ati mana kanang naa, nagpalibot nimo. Ikig palabii si pagbati kung masakitan. Ayaw kayo palabii kung ikaw mahuyhoy ang abaga, daklitanaw sa imong maabot, hinig imong pag-inig sa imong paglahutay. Ha? So kana maoy atong pangayoon gagrasya sa Ginoo. Igong kusog og kalig-on niya bawnon ta ang ingon sa Ginoo, pamati kamo kaniya. Siya nga karon atong kalawaton, siya karon nga miagi bisan niya ng kasakitan o pag-anto sa krus. Adi na to kalimtan, siya sad mibuntog bisan ni kamatayon, pinagi sayang pagkabanaw kana sa datong tanahon. Ya, atong pamation aron madasig kita sa pagpadayon. Ha?